Niya na ang Balitang Express region-wide karong orasa. Ban nga midiretso sa dagat sa Fishport kagahapon sa buntag sa dakbayan sa Gensan, nahila na. Nahila na gikan sa dagat ang high-ace commuter van nga midiretso sa bahin sa Market 4 sa General Santos City Fishport Complex kagahapon pasado alas 10 sa buntag, Pebrero 27. Sumala sa General Santos City Maritime Police Station, luwas ang driver nga giila sa alias nga Vic. Gibiyaan kuno nga nakapark ang sakyanan ug adunay sakay nga 9 anyos nga batang lalaki nga natulog sulod sa van sa dihang nahitabo ang insidente. Sa tabang sa mga laborer sa lugar, dayon nga nasalbar ang bata ug ang driver. Nakigtambaya yung usab ang Maritime PNP ug mga trabahante sa Fishport aron may ahon ang van gikan sa tubig. Walay naiulat nga nasamdan sa maong panghitabo. Samtang buwis-buhay sa pagtabok sa mga estudyante sa kusog nga rumaragasang nga baha sa Suba sa Barangay Pandan, Munisipalidad sa South Upi, Probinsya sa Maguindanao del Sur. Pauli na unta ang mga estudyante padulong sa Barangay Kigan. Kadaghanan sa mga ilahang mga estudyante sa high school, kalit lang may baha ang Suba gani misaka pag-ayo ang tubig. Tungod kay walay taytayan, napugos ang mga estudyante nga lusungon ang kusog nga agos sa Suba. Maayo na lang kay adunay nga mitabang kanila og gisakay sila sa bangka nga gihimo sa kawayan aron makatabo. Dugay na nga reklamo sa mga residente ang maong sitwasyon, ilabi na kung magbaha tungod sa kapeligro nga bahin adunay malumos samtang motabok sa baha. Dugay na usab nga pangandoy sa mga residente nga unta matukuran og taytayan ang maong lugar. At ang ianguban pa mga balita unya sa alas 9:30 sa gabi sa Weekend News.